Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Jesukristo. Patya siya! Akong hari, palihog. Mituo ako sa mga pulong nga gisulti ni Abinadi. Nagpamatuod siya sa atong mga kadautan. Ayaw kasuko kang Abinadi. Itugot nga mobiya siyang malinawon. Malayas siya! Hari nga palihog. Paminawon nato kining tawhana. Nagsulti siya sa kamatuoran. Patya ang pari nga si Alma. Patya siya! Ibalahog siya sa bilangguan. Abinadi, aduna kami ikasumbong bato kanimo, og ikaw angay sa kamatayon. Kay ikaw miingon nga ang Dios sa iyang kaugalingon manaog taliwala sa katawhan. Tungod niini, ikaw patyon. Gawas kun ikaw, mubakwe sa tanang mga pulong nga imong gipamulong nga dautan mahitungod kanako og sa akong katawhan. Ako dili mo bakwi sa mga pulong nga akong gisulti kanimo. Kay mga tinuod kini. Og ikaw masayod sa pagkamatuod niini nga ako may tugot sa akong kaugalingon, nga ako mag-antos sa imong mga kamot. Ako mag-antos bisan hangtod sa kamatayon. Og ako dili mo bakwi sa akong mga pulong. Og mabarog kini nga usa ka pagpamatuod batok kanimo. Og kun imo kong patyon, ikaw mo paagas og inusinting dugo. Og kini usab mo barog nga usa ka pagpamatuod batok kanimo sa katapusang adlaw. Nagsulti ba siya sa kamatuoran? Ang mga paghukom sa Dios maabot ba kanako? Dada siya aron ipapatay. Tanawa, sama sa inyong buhaton kanako. Ipahitabo usab sa inyong binhi. Kadaghan ang mag-antos sa mga sakit nga akong giantos. Kay sila mituo sa kaluwasan sa Ginoo nga ilang Dios. Dayon ko mo mag-antos sama sa akong pag-antos. O Diyos, dawatang akong kalag. Dawatang akong kalag.